Hi, hello mga kalusuners, mga kapalowers, maayong adlaw, maayong buntag. Ito natong tanan no, kumusta? Adlaw dahil karong Bernis no, sa 14 na sa buwan sa August, tuig 2026. Karon din no, ni ana sa laing sigilano no, nako ang pasutihon o sa dili pa din no. Shout out dahil ko no, kang Shell Nagal o kang Dixon Igot no, para maanahawan sa Ordin Leyte. Salamat kayo no kang Dixon Igot ug kang Sindagan ug sa tanan nga nagsubaybay no. Shout out na yung tanan amping mo pirmi no. Bino ang suwatan po karon no pinada kini sa usa ka lalaki nga papatago lang sa pangalan niya Pidot. Sinuwat kini no ni Ray Arellano bahin kini no sa iyang asawa nga grabe ka sa puton sa ba. Bino ubalik ko sa pagpaminaw no sa kung ako ang pasultihon niyang Cinder si Pidot. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga grabe kayo sa puton abot lang. Amo ta hibla ba ka ni siya oron sa. Pero aron masabtan gini yung sugilano no. Ano na problema ako aning iyang pagkasaputon? Inanayon ako pagsugod ang mga pangitabo. Dali ba Pedro, may kini sur. Labyo tang dali ato tananay kay murag. Tagbiyan nakabiyag yang manok. Nakabiyag na sa. Ay. Gapoy nakabiyag ang tumbubo Ay. Murag ang naanay tangil yung manok, dongdro? Murag manangil siya kadabil sa tigumo niya. Okay, pareham sila siyang manok, mga magbugtiil, no? Magbugtiil. Inigdagan lagi makalabog. Kalabog ang lubot, kaya masagyat. Erga, kata-kata sa tabi. Aribe, kanang bisan og hilantan sa dos espadas. Mau di kataon na to. Erga. Bisan og hilantan, bisan og takigan, ikaw ragyod inday ang akong halaran. Even di mo tagdon, biay-biayon og isnabon. Kingkugma ko alang kanimo, bisag hilantan ko nimo. Because my love will last for only you. Bisag unsay dangatan, bisan pag mahutan maputos ako sa utang, iluon kong tanan. Duol nga riinday, ayaw pagdugay-dugay, dawatan aking gugmang tiun. Kung magkadayon ta, I promise malipay ta, daw ang rayna. Bisag ako mauang father, o ikaw sad ang mother, maghimutag daghan nga sanandote, bisag unsay dangatan. Bisan pag mahutan, maputos ako sa utang, ilum kong tanan. Okay, thank you kayo, Doro. Ada takot mo lang. Ay, huwag ka naman mahuman diha. Grabe naman sa tao ninyo. Ada, manami day. Ada, imlay man na. Oh. Naging maayo imo dot. Patrabahoon ka, sige ka lang half day. Kay matod pa nimo lain imong lawas. Pero inom gani, whole day pa. Diba? Sa Uber, sa nang imo tao dito. Say Uber ko taon. Kula taon tanong kag tungas adlaw diha mo imo ron. Ikaw day, may tapulan. Kay ultimo pagkulata ni mo, tungas sa adlaw man. Kung may gusto nimo, tibok adlaw gid ha. Kalma lang ko taon, unsa man taon ka, oy? Naunsa? Taas kini imong blood bank ron? Sa? Ang imong blood bank taas ba? Imong dugo ba taas kayo? So, tapas na sa ato? Pagdungag dito, o pabitay pamahaw ha. Wapa di tayo pamahaw. Pre, wapa may pamahaw, pre. Unsa yung nauna di mo? Wa pa ni mo pamahaw, pre. Wapa lagi taon. Unsa yung nauna mo? Dadaan pag yun ko. Anong daan man? Anong daan? Abi na ko, pre. Kanang nawahin ako.
Ha? Nga wa ko kaabot ninyo. Sus, wa maparandam nga mga on na day. Abi na kog mga on na, abi na kog membro na ko sa Pasmuhay gang. Kita Ano di ay, Dro? Ha? Ano di ay? Wala di kay kaons inyo ron. Di na ka pinanggas imong 16 anyos. Ay, Kaliadtor na mari karon 42 naman. Oh, dali na tiguang dayon. Oh. Bro na mas fast forward ba kanang brag basketball. Abi, ay lang paglakaw, pre. Ay lang paglakaw, pero aral ni tabaho. Maubitaw ingon sila. Isan sila ha? Amo silingan. Yawa ko nila. Pare-ara ko na sila. Ayaw lang mari oy. Nga naman. Dagar ba kayo sila? Mahurot ng hasta ang bahaw ninyo. Ano ko taon? Ari mo sila kaon, Ari po sila kaon, ari mamahaw. Kisay ka ingon. Taka lang ka na Pedroha ka. Ingon ko paari-ara na sila kay ako ng panitan. Taka ka lang tabi niya da. Sige lang ko nasipyat lang. Hilam diha. Ikaw utro sa kada. Ikaw, diba? Doon sa rohib lang ka ng Pedro. Dili ko high blood. Anemic magani ko dire. Ano may di ay? Pre, pasitihan ang kaon ng baboy, pre. Ay, Nga naman, gusto kang mamatay ko sa high blood ha? Bro? Dili mari oy. sige na day, lakaw na day. Maglungar lagi ko ron. Sa baa, biyan nga to. Lubog, kay tatstan na taon. Lubog pa sa pa. Hilom. Oh. Sabas imong mata. Bantay balik na ko ha. Wa pa gani mo mahuman. Bantay lagi mo na kung piduta ka. Ha? Inaanay taon kayo nito buwa ko asawa sa gamay rin hinumdan dali na kayo makapag maninghag na yun. Unya? Ay, may adlaw Mari nilay. Oy, Mari Elma, kumusta Mari? Ay, okay raman, Mari. Ikaw, kumusta naman ka? Maura gihapon Mari, gwapa lag sa puton. Ingon na day ka sa puton, Mari. Magwapa. Oh Mari, mo man isulti nila Mari. Ay, hala, no? Nakanindot ay nimog masuko sa puton ka, Mari, no? Magwapa, Mari, ka. Sapot pa lang na Mari ha, di pa nasuko gid kaayo. Kay og masuko na kog maayo Mari, pang Miss Universe na gid ko na akong beauty. Wow, ha? Tinuod ka, Mari? Yes Mari. Sari ato ni mo Mari nga nasaag man ka diri sa amo. Ay, wa man ko masaag, Mari, oy. Ay nagunsa di ka nga ni Mari. Ay, maningil ko sa imong utang nako, Mari. Karon man ang saad nimo. Sa? Mari. Mura na kag si Chris, Mari. Chris Aquino? Dili, Christopher ba? Kaletse! Wakoy utang! Nagbugal-bugal ka na ako, Mare? Uwa, Mari, uy. Karuha ng sinultihan ni mo, ha? Hala, Mari, uy. Naunsa ba ka, uy? Tinuod yun di ay, Mari, uy. Ang giingon nila nga, kung masuko ka, magwapa ka, nay, Mari, hala, uy, kung magtalikid ka, magtalikod ka, Mari, magtakilid ay ka, Mari, mura jugkag si Aiko. Kisang ay ko? Aiko ilang Melendez. Unya, Mari, pikas kilid, Mari, hala, mura naman kag nilaramin na. Pero, Mari, atubang. Hala, uy. Hala, wala ka sa puta, Mari? Ano naman? Mura naman kag si Surayda nga napas mo. Tarong da, Mare, ha? Uy, hala. Mura na kag si Don. Don Solieta, Mari. Hello dia! Pre. Yung nanay ng mga asawa, pre. Labi na mag-asawa ka ng digyod pa, under ba? Kanang permigid sila pataas ba? Mauna, gamay hinungdan, sipot na yun, sapot na yun. Bidas, di mo, pre. Hey, pero makalagot mo yan. Gamay kay sulti ba? Suklian ta ng maragtaw intro, sulti pala bras. Natural, lagi na sa mga asawa, pre. Nagi yung mga pagkamaldita ba? Ako din yung asawa, katungbutan kayo. Yung nanam sa na, labi na, di ni mo, kanang kanon, pre. Kanang di ni mo isbiring huyo yung kagabi, Awan na, Mura nagbat-bat ang akong asawa nagkaugma sa ikapitong polong. Lisuda style lang. Lisuda. Lisod mo lang? Bida. Lisod gyud kayo. Kanang ako asawa, pre, gamay sipyat. Bida, kasaba din mayo, Di na taon magunaw na nga naabay lang yung tao nga makadungog siya ng asaba. Di managanag pang asaba.
naman ay solusyon nga na, pre. Ha? Solusyon? Unsa man? Dagan! Unsay solusyon na? Kanang magyaw-yaw na yung mga asawa, pre. Kanang magyaw-yaw na siya. Ha? Magbalik-balik lang. Ha? Ang solusyon na, pre, inigasod mo sa inyo, ablikas portahan, tanaw ni mo padunag sa yaw-yaw yung asawa, aw, patinguga din yung radyo, paminaw di yung watch the style. Pagkasikig maayo, arong di na mo madungog yung yaw-yaw ba, ha? Si yaw-yaw, mapulaan naman na si yaw-yaw, pre, kay, di ka kadungog siyang tingog, kay mapulaan naman ha, wilong na, pre. Ano ba? Mahilom sa saba sa what's the style? Mga ni. Wow, mga ba? Wata na, pre. Pitibo gina. Hindi ka sodi mo sa inyo. Ha? Sodi mo. Di sodi mo sa inyo radyo diyon. Patinguga pa ko sige mayo. Inig ka. Ina ko baka ko, pre. Kung makadungog na sa style, di ba? Birada yung duwa na. Pitibo na gina. Sige, pre, ako na buhaton, pre. Karoon yung gulin ako. Mangyaw-yaw mo yun to. Labi siguro, yaw-yawan ko ato. Ay, sige, pre. Kabalik yung mga asawa, mamuso ko. Hindi ano ko sa bahay. Siga pang suga dahil. Labing siguro, matabi ito sa milay. Pero, di pa sa tumatog. Kaysa iyo pa man. Katog itudlo, pertakoy na ko. Buhato ito. Busod ako sa bahay. May kaya di pa ulit pag ginain ko. Sino na puntahan? Ayay. Sukos may karaoke. Patingugo ako kadali. Asa man ka? Buta ka, huwag ka makakita na ako. Imo na akong agi-agi-ayan, ha? Kisang kutaong ka nga. Ano ka rin pa magkadi uli? Ganyan ako pinaabot, di mo? Gusto mo naman ka makatutong asa lang to? Uy, animal! Magituhan na eh. Saba! Pantay ka lang kita ko ron. Ni Simbat! Huwag ka kasaba ni Simbat! Pre. Si paring pidot pa yun. Ano naman, ha? Oh, uy! Gangisi mo ni. Gangisi eh. Pre! Pre, pindot! Pre! Pre, hapit lang na, pre! Hapit! Mura ba malipayon ka ron, pre? Natural. Sukses mga itudlong pre takoy na ko. Sukses! Sukses. Ang sama na, pre? Gituman ako ang iyang itudlo taon. Ay, ito man mo, pre. Oh, pre! Pati tuman na eh. Okay kayo! What were your words? You say your words. Lagi! Ang sama na ni problema, pre? Nakuha, pre. Ang ayaw utabag ni Pertakoy, pre. Yeah. Bahin na ng problema na ko sa kong asawa. Mo na, pre. Kaya kung saan lagi problema niya, pre? Problema niya, pre, siyang asawa, pirmi siya sa puton. Kaya maglagot siya ba? Kaya pirmi mi siya masuko. Unya, pirmi mi siya kasapan siya asawa, banghagan. Mura siya na lagi mauwaw ba? Unya? Mo na ako siyang gitabagan, pre. Para di makadungog sa iyang kasaba o banghag, patingugon di ang radyo, kundi karaoke. Kaya, pakusgig mayo. Iyang gipakusgan, mo na yung ano na siya. Para di makadungog sa yaw-yaw o kasaba siya asawa, bundar ang magyaw-yaw ang asawa kung pakusgan ni mong radyo, di ba? Yatis na, unya, pre, kituman din mo, pre. Tibo kay pre. Ay, naman lagi may man eh. Silawatan ni Na, tibo kay pre. Wakatraka, giawa kang sawa. Saba man kayo. Nilakaw. Tibat. Gibiyaan ko. Mo din gangisi ka diya. Gangisi ka pagpadong pa lang ni mo din eh. Gangisi, ayun. Kay, milampos magasi mo success. Alam ko, soy. Kung mao na, ay dali. Tagay to celebration. Okay. Aber, pre. Kuna na to. Ayaw na beer kayo. Say, dada Saan ko. ni? Sama. Pwede ba? Fighter 50! Oh, patik! Morning mo na to. Be. Okay, yun. Punta na ko sa karton. Fighter 50! Sige, puna na to, pre. Tungod sa tudlo sa kung kupare nga mi success lagi taon saya ka mong mga plano. Nag-celebrate mis parit ako'y purting inom na mo. Unya! Pre. Ah. Siguro na kaning tabo, pre, nga dili, nakayaw-yawan aning kalakiha. Na pre, na may solusyon. Patinggo dito na kong stereo. Karaoke ba? Awa na. Simpati ko kong sawa. Di man katragang saba.
Sabar ito ako karaoke. Di kita ba niya? Ano? Malabon. Anak yun, pre. Science ba? Science. Inutok pa na eh. Karon, siguro naka okay pas alright. Alright, pas okay na eh. Natural, okay para sa ulway. Pre, bisan unsa pang urasa sa muli. Di na nakarti ang asawa. Sige, tagay! Tagay! Pre, ako na lang ninyo kay Yuti, wag may Yuti. Yuti. Baho ba? Okay, pre. Kaya murag igo na sa kura. Ha? Ikaw, pre. Pre, okay na ka, pre? Okay na ka? Agapit, bay, pinya. Nya si Mrs. Pre. Okay ra ka ini uli ni mo. Awa na problema. May solusyon na. Sige, pre. Sunod na po. Tagay na. Okay, pre! Nyari na ko ninyo! Take care! Ay, ni anamli ko sa sud ako. Sige lang. Nahaliya po na bida. Tingugo nung karaoke kasama. O sa ba, di ka maminaw na ko? Puso ko lang ka na ko doon? Sa baa. Inahak. Yung tingo. Imo gina kong gipalagot ha, piduta ka. Ako sa puspus. Inahak. Ano di mo tingo ang karaoke na ko? Uy, hanggaw, di na mo tingog. Mo giguba? Sa? Ang giguba ni mo toyo no? Paraw pa sa ngilan, pa kunin mo, pak! Agoy! Iyay! Kaldiro na sad. Unsaon pagtiyog anak nga brown out man, why kurente? Brown out sukat pa ganina, pak! Agay! Day! Sa ngilan, pa kunin mo ako nagubahang Agay! pa, pak! Agay! Sakit to na lang milayoy! Sakit kayo! Pa na mao. Dapay kulata nga uwan diriwa dito, daray. Pak, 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 pak! Ay! Agoy! Kitsa meron? Kitsa! Kitsa! Uy! Pre! Bre. Ginoo ko! Kasako ng black eye, pre! Dako igagbukol sa mukang tang! Mura nang gagpanda nga na sungayan, pre! Ano ka? Naunsa ka, ha? Matingog akong karaoke, burn out. Tapos ako sa awa. Ikulata, biyag mayo sa kasawa. Isugay, pre, isugay. Sugay ka din natin, animala ka. Paulis ata. Pre, basod lang ko, pre. Iwasan ko, Pre, maglipyo! Maglipyo, mami! Balik! Maglipyo, mami! Ako limpyo niya! Ako limpyo! Pre, basod lang ko, pre. Basod lang ko! Agay, pre! Di ko gusto magkaya sa kong asawa kay lagi makakauwaw man kayo taon makauwaw kay tanon naon ba kay wa may battered husband good taon pero sa na ako nga siya man tayo sa na ako pagsumpo aning iyang batasan taon nga dali man kay ni masuko taon mungulata ra ba pulpida di ko kapugong ko taon ko sabay ako buhato na ni Ate Pres babae bitaw ka di ko no kung kamoy pasultihon diha unsa man Dong Pedro, Ate Jinjin, nabangi taon gabi. Bi, sulti ko ko saya ko buhaton, pidot. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Morning, Dong Dro! Lord, ato sa pasalmatan si Lord Dro. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan ng magihatag kadamo. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Happy birthday, Father Josue Cadorna. Karong adlaw sa umang record birthday ni Father Josue. Happy birthday, Father! Oh, happy birthday, Pads. Sa tanan to mga suod nga mga pari po, si Father Tami Ugpo, diya sa Gibuangan, Ubay. Kumusta ka diya, Father? Kanya, Father Dundon Barok, o si Father Randy Figurasyon, o si Father Andy Satura, Father John Parjang, ang atuang Kura Parduko diha sa Pardo.
I know, sa Punta Princesa, o si Father Siano Ubod. Kumusta mo tanan niya? Okay, nakibasahon, sige. Dada. Oh, good morning, that's Lutupan, Toledo City, no? Sorry, Toledo City, Luloy Makigangay, Nonoy Lagula, Paring Udo Tagoktok, Barangay Captain Marvin Prahinog, Konsyal Ridin Cabrera, Konsyal Arnold Galisti, o Konsyal Boy Prahinog. Okay. Kumusta po diya sa Bunbon? Ang ato ang mga suod kayo. Sir Raul Alibio sa to. Good morning mo diya, sir. Ma'am Jasmine Mabini Navarro, kumusta po diya? Sa tanan, sa Just Dab ni mo diya flower shop. Sa tanan na to taga Bunbon ha, kumusta mo diya tanan? O sa tanong mga tao ni former Kapitan June Ramos ang nabuhat siya Miguel Fuliar Fertilizer. Good morning ni mo diya kap. Sa imong mga tao diya. O sa tanan mga tao ating Jijen. Sa tanang mga mama nga ni Palay sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya. Sa mga dagko Kuya Alan, happy na pud sila kay nana may Don Pepe Dark Chocolate. Ngugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo Ate Jijen. Kamu ha, mga bata, kinalan minom yung Don Pepe. Kay maog yun ay the best kayo na ito. Imnon pa doon ta sa ato ang eskwelahan. Nung yan kamong madag ko, inom na sa mga ng Don Pepe, tablia ka ng dark chocolate ga Don Pepe. Inom kay the best kay na para sa ato ang kalawasan. O niya sa tanan nga mga magchat-chat diha, Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker ang atong isumsum. Ugum-ugum sa tag-ubi Yema Special o Diamond Yema Special. Sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siya Miguel Fuliar Fertilizer. Good morning ni Muriakap. Sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo, Kuya Nick Pipito og Dudong GR Pipito din sa siyudad sa Sugbo. O sa tanang mga tao po ni Ma'am Shen sa Brumit Spits. Good morning yung tanan diha. Siya sa tanan ninyong mga trabaon sa inyong panimay kung doon na may problema, kapuya na mo magtrabaho diha. Hatag lang na sa Brumit Spits, tawagin lang yung Facebook. Nya tanaway lang number kay trabahoon na kung busy kay mo sa iyong trabaho sa inyong mga building o panimay. O sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asrar, Sir Ricky Asrar, Sir Ryan Kalki, Ma'am Kasmer Araw, salamat kay ninyo diha ma'am, nga inyong mga tao gipainom sa atuang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kay natong imnon sa trabaho nato matagadlaw tanan kondisyon kay ta. Maunay imnon sa mga tao ni Ma'am Shin ang gipainom niya sa Brumit Smiths ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres? Okay, ogaw ko sa pasalamatan. Ang tadaan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man, kaya bukol-bukol nato sa atong lawas, ato ng imnan og Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan ako sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo, maugyapon, sa gyapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon unay kamukaon sa imong paniuto. Mosab gyapon sa imo yang pagpanihapon, inom na pudaan o sa kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Og alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na magkatambal ana, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Okay, salamat kay Ate Pres. Sa tanan po mga tao ni Paribino yung bandak dihat sa Bien Aqua ang gagibinjira ni Bro Joel Vince. Salamat kayo sa paggamit sa ato ang sedle ni Bituel kay para yun na sa ato ang mga panuhot, pamaol, parakit sa kalawasan pang kanang pasan-pasan na to sa mga tubig nga kinuntiner sakit kay atong lawasan na atong mga bukton, pamuy-puyan yun. Maunang haplasan na to sa number 1 haplas
haplas ang said liniment oil. Mao gyud the best buwag tang sa panuhot, pamaol, para kita kaluwasan. Varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay pagitan sa tinggi. Kung mang haplas ta sa ato ang said liniment oil. Dapi nga mo sakit, haplasan na to said liniment oil. Atong bagtak na bikugan, said liniment oil, ray. Katapat, anaw niya, katong mga kuto sa kabataan, haplat, dili haplasan, hisuan na to, ha? Hisuan na to og said liniment oil. Pero sa buta, anar na palit sa butika, di ba, Edwin? Tinauna sa butika rin kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal ninyo makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil o Celebrity Beauty Soap labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kinatas kabukira nagpayo, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Shopee na lang ta, kay ihatod pa sa ato ang paningay, ha? Pag Shopee na tao niya, kamong mga babae, o mga ligo mo, gamit mo sa ato ang Celebrity Kojic Soap. Mauna, kung magdari si Inday Babina. Celebrity Kojic Soap o Celebrity Beauty Soap. Mauna, ato ang gamiton para ligo na to. Nindot kay na gamiton, kay dili ta pugis-pugis to. Nindot kay atong panit, murag kutis artista kita. Basta mo gamit ta sa ato ang Celebrity Beauty Soap and Kojic Soap. Mauna, ato ang gamiton, ha? Para ligo-ligo. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsunan, kita nasayod kita nga, kining toxin, grabe yung kini mo daot sa ato ang blood cells. Atong blood cells, importante, tighatod sa oxygen, nutrients o tubig sa ato ang kalawasan. Og madaot ni kay ang toxin ang daoton rabaan ni ang kabiro putos sa ato ang blood cells mao nang mistake mo lapot ang atong dugo mao nang masakit ang mga major nga mga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sisuguban pa natong balatian, constipated ka og ingon nga kining ato ang kidney problem mao nang kinahanglan gyud ka minom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients kung may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karang adlaw. si Dodong Pidot, Ate Pres. Pidot. Kanis Si Pidot, Pidot. Ate Pres, murag battered husband ba? Ug nay battered wife. Mao sa nis Pidot, kada ba murag kulatahunon ba siya kasawa kay under you kay ni siya, Ate Pres. Nga, Luoy, no? Uloy kayo ja. Iyang asawa init kayo gitabaggan siya sa iyang amigo nga patinguga din ng kuada karaoke ni kabot ni musbay kay para inigyaw-yaw si mo asawa. Why na kang istorya di man kadungog ka. Di man siya di ka kadungog kung magyaw-yaw siya kay sipa kay misteryo. Mao to iyang gibuhat. So sa pagsunod natin pres inom-inom na siya ubog na kay siya. Pag adto niya sila patingog siya dito sa karaoke kay nisugon magyaw-yaw yung asawa. Pag onyas karaoke ate pres wa man tingog. Onya tuo mo siya nga gipawong sa og giguba siya asawa. Si imo giguba nga brown out hapak ko sa kalderos brown out ako pa imo sa ilan kulatang mayo ate pres porting dagana niya. Pagdagan niya dito siya sa gatudlo niya nga maunay buhata. O yang nagtudlo niya ate pres di man siya pasudlos ba eh. Mao to nga porting na gibato taon sila sa iyang asawa taon porting luoy. Bao niya. Unsay panoy ang asawa niya? Di, mukalit lang kuno Ate Pres. High blood. High blood kuno. Santulon na kuto? Santulon. Kadang say pangalan na, bipolar. Bao na. Inig-andar mo. Bipolar? Bipolar. Gwapa yung Kung nauna sa Ate sa Pres? Bipolar. Bipolar o bipolip? Bipolar. Bipolar. Kanang pulip ko. Ano man sa... Sa matris man ako. Kanang pulip do, matris. Matas. Apo. Oy, ang kanang imong asawa dong, kinahanglan nga, unsa man Ate Pres, ipa-check up lang nata? Unsa man? Uy, nabi na kanang bipolar lan, kanang Normal na siya, no? dili kanang naam ko na sa sa usahay kanang dako na sa imong anxiety or ano ba yung stress Or ka? padung sa edad. Oo, kanang mo rin inana ba? Okay. Naam sa tayo mga kaila nga bipolar. Kalit lang bitaw Ate Pres, no? Kalit lang. Labi na gutmon? Oh, Naamay gikan po sa hyper no. mao lagi. Oh, idana po. Nasa uban gulyat kanang humagpaganak.
Mo andar na si Pres. Hubog pa nga. Guwa ka ng murag imbalance tila ilang hormone bitaw. Mao ba? Oh, Inana murag din inana na. ba? Oh, so wa kita may mo na dong ipatanaw na doktor or Doktor doktora ba? lang. Ngano may nana siya mo taas og kalit iyang tono or sa sinutian mo andar iyang high blood grabe kayo. So og napas pambina diri ati Pres basahan Saan ginong pambina. to? Oo. Saon nga tuwa mas pambina taon dito. Napa man sa tayo. Tito, anong talo? Halos 4 man. Tuwang dito magtakna alas 4 sa pambina. So anin lang ati Pres ay pa tanaw na Doktor na nag-doktor lang. dong. Ipa-doktor lang yun nagklaro. Psychiatrist Para na, klaro gyud psychiatrist kayo nga unsay diferensya sa imong asawa. So salamat Dudong Pidot sa imong pagbadangat ning atong tulumanon.